dali manglingkod ta kay. Mapahayahay ta kay. Nasig bitaw jud kaayo ko ay. Uy. Sino din pawiks man ron? Ay, Maria! Nangmali na dahil mo na eh. Kanya, kumusta man ang inyong pagpamista? Ay, pastilaan na doon pawiks. Sa man tong balay nga among gipamistahan duha ni Clear oy. Kabalo ka unsay handa? Bulalo nya munggos. Sigali ka man. Bulan kay ka, Maria ba? Mura ba kinuhang gasto? Nakikaon na biya ka? Ako yawang dudu pawiks oy, shades pa. Ay, kanikler? O nang gibayaran ako. Katong nanghiram ko sa inyo ganyan ng 50-50. Parcel. Ay sus, pastilan mo rin ay mong gipaparcel labi na kung unsa. Adi para ra di ay. Basta ha, yung kalimot nakay utang sa ko 50. Kung apod. Lagi, Mariana, lagi ko utang sa inyo atang 50. Grabe po ka, oy. Bayaran lagi na ako na lagi. Nagpasidaan lang. Kay basig makalimot ka ba? Ah, grabe po ng istorya ninyo, oy, makalimot. Ani na lang, be, aron magamay-gamayan na lang na akong utang. Ako na lang datahan. Katahan. O sige. Pila tayo eh, amiri. Grabe ka, purado po ninyo, oy. Dara, Mario. Data na ko. Dara po mo, Claro. Ha? Piso? Mauna yung data? Oh, piso. O, pila na lang akong utang sa inyo, ha? Purin tayo na ibig sa kuha. Sa akong apod. 49 si mo, ha, Maria. 49 si mo, ha, Claire. 49 plus 49. Pila tanan. 49? 98? Plus piso. 99? Hala. Kulag piso. 50-50 biya akong gihiram sa inyo, ha? Anong kulag piso, no? Uy. Ito, no? 49 plus 49, 98. Plus piso, 99. Uy. Kulang bitag piso, Claire. Ay! Basig itip ni mo dito sa rider. Wala ko nihatang ang tip sa rider, Maria, oy. 100 biya akong ibayad siya, ha? Eh, nanghiram ko si Mok 50. Nanghiram po ko ka Claire kong 50. Di 100 tanan. Nya, tag 97 naman ang para. Human, gikambyuan man ko niya og 3. Oh, naman. Ano pa man ang libugon? Isa'y tama, Maria. Pataka raman ko. Talawa, ha? Nagbayad ko og 100. Gikambyuan ko niya og 3. Pagkahuman, nidata ko si Muhag piso. Pila na lang akong hiram si Muhag. Kulit tayo na ibe. Oh. Plus, nidata ko ka Claire og piso. Pila na akong utang si Muhag, Claire. 49 pod. Okay, oh. 49 plus 49, pila. 98. Oh. Plus piso. Na akong gigunitan. 99. Ala. Kulang dyan bitaw no. Ay, basig nahulog yung mga dudu pawiks. Sama. Kung sa'y nahulog, Maria. Na, 100 akong gibayad niya. Gikambyuhan ko niya og 3. Ya, gidata na ko sa inyo, ha? Yang anong 99 raman. Asa din piso di ay? Asa na yung piso, Claire? Abot ni mo na Maria, pati kani ako na naibog. Ani na lang, Maria. Claire, aron masulbad niya to ang problema, magpantabang ka sa to ang mga viewers. Comment daw mo mga idol, be. O asa na punta ang piso.